Lord, Happy New Year si mo nga. Balay ko yanda, basta maayo ng lawas. Haya-haya sa uban bata oy, sige rin pabuto. Ako dari, inusaran na lang ko dari. Goy, lunli man lagi ka. Ningaw lagi dyan na, ilingaw. Goy, mamalitag pabuto. Asa si Renz? Lah, inuod ka dyan na. Larito, nihilak. Renz, balitan to ni dyan ang pabuto. Lah, tinuod ka kuya. Tara. Under mo to. Uy! Renz, Goy! Naog mo! Renz, bagong tuig na. Dako ng kapaw. Wow! Kuya, ang kanding po kuya. Nanganak na. Wow! Renz, tarungan ang pagkaon mong kanding ha? Tarungan oy! Manganak ba day na? Tama po day no? Renz, buntis na po na akong kabaw. Kuya, buntis na po na akong kanding. Dako na kagtutoy. Hello, kuya, relax ako eh. Gikapoy ko. Naay kay si Papa eh. Kuya handa. Bagong tuig na ra ba? Wala pa yung babuto. Renz, sabta po si Papa. Kung saan man, pobre man ta. Uy, klaro si Papa kuya. Maestra ay ate man oh. Kanya kuya, ulis ako balay ha. Okay Renz. Ayaw Papa eh. Bagong tuig. Ingaw kayo. Sige na tagtubuan kantingan eh. Mga bata dito, sige rin pabuto. Pura magwayuna-una si Papa oy. Ako rin ay pabuto. Grabe si kuya oh. Tuoy kay bay. Kuya, antos lang ta perme kuya. Pasig mabangkuran na si Papa. Relax ako sa balay be. Lord, Happy New Year si mo ha. Balay ko yanda, basta maayo ng lawas. Haya-haya sa uban bata oy, sige rin pabuto. Asa kay ilabugoy no? Ay, turo di ay. Goy, lunli man lagi ka. Ningaw lagi dyan na, way lingaw. Ano naman ka dari dyan na? Sa'y mo tuyo. Goy, mamalitag pabuto. Asa si Renz? Lah, inuod ka dyan na. Larito, nihilak. Halaluya ato oy. Tawag ako kay mga tuta. Inuod ka dyan na. Sige, ato ano ko. Renz, balitan to ni dyan ang pabuto. Lah, tinuod ka kuya. Inuod lagi, tara. Awal na. Diyan na, asa dito mo sorry. Sa kapalong goy, palitan tabog pabuto. Renz, kabo Renz. Kuya, naman si Lolo oh. Si Lolo ray bahala na. Ito buhay ng ganin niya oh. Unya dyan na, mga tuwa na ta. Daday kay Korta. Naa kaayo. Unya, sakay na mo. Unya, Renz, tara na. Tara. Under mo to. Uy! Sakay mo yung mga bata ni. Oy! Uy! Renz, Goy! Naog mo! Lala, pabuto. Jangkol. Ha? Ano? Tara. Nasuko mo na Renz. Papa, ayaw kasuko pa. Palitan naman may pabuto ni Jana sa kapalong. Gani pa. Ay sus! Naog mo! Sige mo kuban-uban anan dyan na. Ha? Abi kinakatabang na sa tuwa. Karon sige mo kuban-uban anak. Bagong tuig ko, hapit na magbagong tuig ko. Ugma, bagong tuig na. Ang pag-uban-uban, mga pungkol mo. Yati mo sundog mo anang uban mga bata diha. Sige nagpabuto. Naog, ikaw dyan na. Uli dito. Unahon kay ka ha. Bata pa kay ka. Uli. Renz, Goy, pasensya na mo. Naog sa mo. Kol, pasensya na kayo. Happy New Year. Amo ba?
sundok-sundok ka ng mga bata. Ang isig pabuto. Mga punggol mo. Ha? Wala mo yung mga gamit. Mas maayo pa nga wala na lang mo'y lingaw. Ha? Mas maayo pa nga wala na lang mo'y lingaw. Kaya di pa mo mga unsa. Kaysa magsige mo sundok-sundok ka na nila. Kaharapod mo. Di na ko gusto magkita mo na dyan ha. Isang taon mo, di mo makontento kung sa inaan na to. Dapat makontento ra mo. Ang kuna nga mga pobrita. Uli mo balay. Uli! Ay, na. Uli! Mga bata mo. Hala, luya oy, balik ko na ko, Bi. Oh, balik ko ka dyan na. Di balik ko, Kul. Kay di maayo imong gibuhat. Idisiplina na ako sila dyan ha. Kaya di ko gusto nga mapariha sila ng uban nga tuwa sa ospital mag New Year. Ay, pud pag ginana, Kul. Sipraan naman pug ka. Once a year, rabaya malipay ang tao, Kul. Respetuha pud mi nga mga bata, Kul. Wa ka kagig bata, Kul. Dyan na. Sakit ko sa guwa pero tuyo ramang gud ako na ba kay wa ko'y kapalit. Pasensya na kay dyan ha. Ikaw na'y bahala sila ha. Wa kay klaro, Kul. Uy, Nins! Hindi na lang kamo palitan og pabuto. Iwan lang ni. Ano sinuod ka dyan ha? Salamat ka niya. Salamat ka na. Renz, Goy, Happy New Year. Mato na ko. Yay! Kaya! Nalagay pang palit! Ganda! Nalagay pang palit oh. Ako aning 200. Ako pa nito. Yay! Nalagay pang palit! Paiton makaon. Yay! Diyan na! Happy New Year!